Adog ka kabagyan tayo tabanggi. Ikalban. Oh. Kurang nagabing ka na po. Doon nagpanahin sa parity. Dadumang sa dain. God is life. Happy birthday, Sir Architect Daryl Nagkawili, Sir. Happy birthday. Sa pauna di aus na. Isang bitat tao. Ubay kayo na yun. Alas 11, no? Ubay tao. Oh, kasi nga day ang important nila damamom no awan. Kasakit lata. Kit apo. Certified ko naman. Attack mode. Nay, ginawit Daryl eh. Bahala dyan eh. Daryl. Ay lahat, ay sarili ng pinpinit laing. May sa katulog sa bilog. Iya itu riwayat berbalik itu maaf ya Pangurayan daw. Ayun pa rin no. Bigat para ba eh. Kasi nag-discoin. Ako tuwa. Mahukaw na yun. Hindi sabihin mo siya. May ginamit din ah. Singaw na eh. Ha? Singaw na list na pag-Daryl. Among dipinangan namin ay alas 10. Okay na, dahil lusay-lusay mo. Alas 10. Magkarin naman di alas 5. Mag-dinner ko na alas 10 ba yun? Kung baka po uti ba bangon. Pag-Daryl naman eh. Pasikan naman eh. Inem. Tamit, nauli kami tagtilaw. Ngayon, basa-basa rin na kami. Bangso. Naupaginamit. Upaginamit ka doon. Oh my God. Ate, may isa lang. Awan nanti. Awan yun, nakikita yun. Adog ka kabagyan tayo tabanggi. Ikalban. Oh. Kurang nagabing ka na po. Doon nagpanahin sa parity. Dadumang sa dain. God is life. Daryl, alis mo bisa tindig kalau jadi kau. Nuang niya pinakita. Kalau lang, baru sebentar kan. Kulmanan niya. Ano yun wala. Jadi yun eh, lipstick dah. Mandan apa mandan? Dah kami tu kau ita. Palyas itu namorok pintar. Semua ni kita kami kata halang apa pangan tu Bram. Attack ko lang mabusin. Kata ko ba niya? Ayun mo kami na.
Ay. Ay, kaya ba talay? Tara mo na eh. Wow. Sundot, nakal siya. Luang, nga din ka, Luang. Kila may ano dyan eh, yung nakasabi din dyan. Bupalo ka no. Bupalo? Hindi mo lang ah. Nag-iwi sa niliunan. Nabaya ka ngayon, dadari lang. Gawin na eh. Kaldo yun. That's correct. Ngayon, kaldo tayo. May gam na ki... Pati ko, Kapitolyo ti Palyas. Nakadakdak yun nga balay. Balay ti Agkawili family. Alam mo. Kata may ibang jacket ko cross eh. Nang kami dito. Alam. Ulo. Dari. Edgar. Shout out mi man ni Mr. and Mrs. Engineer Edgar Agkawili, ni Architect Daryl Agkawili, ken ni Mrs. na nga ni Apo Kapitana Lori Jean Rapols Agkawili. Da kami ito Kapitolyo ti Palyasita, nakataktakil ito balayda. Grabe.